kalisod karon nga among giantos aron mabuhi. Balanghoy gabi saging kamuti. Magkaisa tayong lahat sa problemang hinaharap. Sundin natin ang mga utos ng gobyerno. Manatili sa bahay at huwag lalabas. Ugaliing magsuot lagi ng face mask. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Maraming mga taong nawala ng trabaho. Marami ang nagsara ng mga negosyo. Buong mundo nagkagulo at nagsasakripisyo. At sa Pilipinas maraming nagpositibo. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. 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 Tulungan niyo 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 po kami. Sumbunganan sa katawhan, sibiyaan ang balanse ug patas. Way gidapigan, apan sa kabaturan, may panindugan. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungod dinhi lamang. Sumbunganan sa katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbungan sa katawan. Mga hiling kapagpangalaga,
panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Sumbunganan sa katawan. Isyo o komentaryo ni DJ Carlo. DJ Carlo. Sumbunganan sa katawan. Walang personalan, hustisya lang para sa katawan. Sumbunganan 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 sa katawan. At oras may gala alas 11:26 sa kamudtuhon. Welcome sa ito ang programa Sumbunganan sa Katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbunganan sa katawan. Sa katawan. Ato ang pagpangayong katahuran sa tawang station CEO Sir Burley Ruiz, station manager Ma'am Linda, ato sa station manager Sir J. France, ato mga Ruiz Brothers, DJs sa staff, sa tuang mga suking tigpaminaw. Pauman ako si Kem, kini si Carlo. Welcome sa tuang programa Sumbunganan sa Katawhan. Sumbunganan sa katawan. Mga hiwing pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Mayong kabuntagon sa tuang mga kaigsunan diha sa may barangay Bagtik. Labi na nila ni Mama Madar o ni Uncle Floro, nila ni Ate Grace o sa uban pa nga mga kaigsunan nato diha sa may barangay Bagtik. Mayong kamutuhon kaninyo labi na sa diri sa may barangay Luyang. Salamat sa pagsunod sa tuang programa. Live ta sa tuang Facebook mga pinangati kuminaw. Power 102.1 RFM. Ma-view sa ta sa RFM Mabinay DYRY. At at the same time mga igala, pwedeng sad nato ma-view ang Sumbunganan sa Katawhan Facebook account. Happy watching day, Carl, sa ito ang mga galandaw nga ron sa ito ang Facebook. Sila Aimee Bulhano Ibrasyon. Siya ko na yung first good. So, first day, okay. And happy watching also ni Geraldine Dayot, Ramil Abing, Crizel, sa Ramirez Buhol, especially sa Tangkino family. Iyang day, Carl. And, yeah, si Aimee Bulhano Ibrasyon. And sa mga wala pa naka-view sa ito ang live na to, pwede nyo mo i-search ang RFM Mabinay DYRY sa ito ang Facebook, and then nyo mo makita ang ito ang live na to. Sa ito po mga Carl, sa mga ganahang mo tawag later on mga higala, ito ang ito bago na inyo mga tawag ninyo. Unfortunately, gahapon wala ta ka-receive sa ito ang caller, Carl. And today, kay ito ang daghan tang ipanghisgutan, no, nga mas importante, and then mas bugat nga mga issue. But for now mga higala, later on ito ang dawaton niyo matawag ninyo. Tawag mo sa tong call line 0967-694-9747 sa makausap pa 0967-694-9747 or text atong text line 0975-181-6082. Again, 0975-181-6082. Muna ito ang text line mga higala para inyo nga mapahatod rin inyo ang mga solusyon, inyo ang mga komento sa ito ang pagkisutan nyo ron. Sumbunganan sa katawan. ato ang programa mga pinangan tigpaminaw gatod kaninyo sa Jassy Baluma Enterprises diha sa may poblasyon.
May mga RTWs diya mga higala ready to wear nga mga gamit. So bisita lang mo sa to ang Jassy Baloma Enterprises. Kuno sa to ang programa mga higala gatod kininyo sa GGS Marketing and General Merchandise diya sa may Lumbangan. Tupad ana ang Jeras Groceries. Caltex Gas Station, Petron Gas Station sa may poblasyon, Ruiz Enterprises para sa inyong mga tiles, hardwares, electrical supplies, school supplies, construction materials. Bisita mo sa may Ruiz Enterprises dinhi sa tuang poblasyon Mabinay. Ruiz Print Shop alag sa inyong tarpaulin printing, photo developing, photocopy, reso, document printing, sticker printing, rush ID, valid ID, t-shirt, book binding, scanning, lamination, temporary plate numbers, lapida, available diri sa tuang Ruiz Print Shop, the best in quality items and services. Ramirez, Bohol family and Tagkino family, may pagpaminaw and labig na gyud ni Ma'am Rizal. May pagpaminaw sad, happy viewing sad nila ni Amy Bolhano Ebrasyon, nila ni Nef Maliosa, Sir Tuto Escudero, ni Joe Diaz, Marilyn Cadallo, Andy Clark Retes, and also sa tuang patroller may gala Star Apple may mundo nimo. Sumbungan sa katawan. Glenn By the way, Abuso, Carl, may mundo ni Glenn. Narito ito ang YouTube channel na to mga higala. yes, And palihog ito ang tabangan na to ni kay siyempre ang ito ang YouTube channel na to mga higala. Para gyapon ni nato tanan para mahatagan na to og mga another option pa gyud. Ang ato mga kaigsuunan Carl, most especially sa nasa gawas or wherever nga na sila karon, and then maka visit sila sa YouTube, natin ito ang channel natin dito Carl. So, inyo lang i-search mga higala no sa YouTube ang ato ang DYRYRFM Mabinay. Imo nga ma-search sa YouTube channel nato DYRYRFM. Nang palihog mahigala i-subscribe na to ni kay per requirements Carl sa YouTube mga higala maka-live stream ta once makaabot ta og 1,000 ka mga subscribers. So otherwise mga higala og dili ta makaabot og 1,000 subscribers, ang ato ang mahimo nato magsigir tag upload sa mga videos pero dili ta kahimo sa pag-live sa through YouTube channel nato Carl. So para mahimo mga higala nga while ga kwanta dire ga erita dire live pud ta mismo sa YouTube ato ang tabangan kay since ato ang magyabon ni tanan palihog ato ang ganyo po ng ato ang mga kailan no ato kinsa tabangan nato ning maka-subscribe ta sa mao nga YouTube channel para nga maka-live ta dayon pag-abot na to og 1,000 nga mga subscribers. Yes, and also ito nga gi-invite na ito mga batanon sa lungsod sa Mabinay nga i-open lang ang YouTube application and then i-click lang ang subscribe para nga magkadaghan ta nga subscriber dito mga higala. Makita na ninyo ang atuang nga tibuok programa gikan sa buntag ato sa kagabion. Makita ninyo via YouTube. So ato po matabangan ang ato mga kaigsunan nga taga Mabinay nga nagtrabaho sila sa Manila, trabaho sila sa gawas sa nasod o asa man sila nga places nga gibutang karon o nanabaho karon, dili na sila lisod sa pagkahibalo o unsay panghitabo o dagan sa atuang nga lungsod sa Mabinay. So aning pamaagi ha atong ihangi ato ang mga batanon kay kaning mga batanon mga higala kini mo ato ang gahom kaning mga batanon mga higala mao ni gahom sa atuang nga lungsod naa ang kaugmaon ani nila tanan. Sumbungan sa katawan. Lola Gabina maayong monto nimo la Lola Gabina Amante diri sa may poblasyon may monto nimo la and also ni Lolita Hilado sa may Mayapusi maayong kamutuhon. Sumbungan sa katawan. Daragyo nakita na gyud nako ngalan ni Ma'am Bete Ingkit diha sa may Barangay Lamdas. Salamat, nakita na kita ma'am. And also ni Joey Cabog. Mayo nga kamudon. Belated happy birthday ni Jomer Chan atong Augusto Dos Kim. And today, birthday ni Alvin Chan. So happy birthday Alvin Chan. Gikan ni Papa Binidaw. And also, happy birthday ni Auntie Aida Garsula, mga higala. Wow, happy birthday, Ante. At kutaman ni hapon, anis ilaha karon.
Auntie Aida Garzola, happy birthday. Happy watching Carl nila Gemaras Glyn Aboso o ni Nef Maliosa, Ariel Cansico po. Watching sila nato karon Carl. Joe Diaz, Annalyn Villarta, Saling Ngasing. Marilyn Cadallo po. Watching po sila nato karon Carl. Amiano, Amelito, Kamingawan, Ray Alibo, and Geraldine. And also ni DJ Benz. Bongso niya watching po nato karon. Sila pangutana mga higala, no? Ngutana, rakusar, o ana by immunize o immunization sa samak. So, ang immunization, mga higala, rin ay patigayon sa sintro. So, kada Merkulis. So, sa tanan nga, ay mga bata sa lungsod sa Mabinay, duha ka sintro ang atuan diri natay RH1, RH2. So, kada Merkulis, libre ang pag-immunize sa bata. So, samtang bata, anormal magina, kung ang inyong bata, pag-edad na og usa ka bulan, og tunga sa simana, mo na na'y pagsugod, pa-immunize sa inyong bata. Kung saan lang maning immunization, Kim? Ang pag-immunize na to, Carl, mo na siya, actually, gini, Carl, ning immunization mga higala, for example, sa virus, Carl, no? Ginagamit ko sa mga viral infection. Naay mga synthetic na mga virus, Carl, nga gihimo. Actually, ugarita ipalaluman ginato, Carl, naay mga virus mismo nga napatay na mo'y gigamit mismo i-inject sulod sa tao mga higala para nga to ang lawas nato maka-create ta og antibodies para niya. So once na natay antibodies mga higala, lifetime na nato nang dalaon nato og sa panahon nga kanang klase nga virus katong buhi gyud nga virus, Carl. Sulod nato since naa na tayo antibodies mga higala nga mao'y mo patay sa maong virus. So safe na ta munay tumong sa immunization. So pinakasimple mga higala nga pagsabot, parehara nang panimalay kimba. Sa ka panimalay mga higala walay bata. So para nga makapiparar ng panimalay kung sa kinanglanon, butangan sa bata. So, nana may bata, so mahinayak ning panimalay, kamanog kuna, palit sinina, ano buta nga. So, sa panahon, ning kwaon ng bata, kwaon na tong bata. So, sa panahon ng bata, anak, diretso na. So, nanakay sinina. Di ba, Kim? Maganda siya. So, makakreate sa antibodies. So, ano napita mga higala, kinanglang yung i-immunize. Kaya kung dili ma-immunize yung bata, weak, huyang imong bata, delikado pa, o mo'y dali kayo magkasakit. Sumbunganan sa katawan. So, kada Merkulis na mga higala, morning, ato naman dito sa may Medicare, sa sintro, para nga malista, then matimbang ang bata. So, kini pong pag-immunize mga higala, dili lang ni usa lang ka adlaw, Kim, usa ka season lamang. Kung dili, duha ka semana, Merkulis karon, balik na po kasunod Merkulis, anton nga mahuman tong mga sets sa vaccine nga ilaha nga i-apply nga to sa bata. Tamang mo na Carl nga ihinay-hinay og introduce sa lawas ang maong nga virus para nga ang imong lawas pod mas mudaghan, Carl. Kanang gitawag na to na titer, Carl. Mas taas nga titer, but basabot mas taas ang atong antibodies na to sa maong virus. Unya, kuwan po siya, Kem. At the same time po, dala tabang akan dala pod sa gitawag ba nga basi dili makaya ang tanan ba sa lawas sa bata, sa immune system sa bata. Kay once nga ma-injekan ka, sama na ang gitawag pinta. Ma-injekan nga na mga higala ang bata, moagi gid sa hilanat. So, base sa doktor mga pinangatik paminaw. Hinahin nga introduce. Ang hilanat nga agion sa bata 1 to 2 days lamang na, Kem. Pero mugobihan na siya. Like for example, 3 days na siya naghilanat, that is beyond normal. So dapat ipa-check na gini mo sa doktor if mugo beyond na siya sa 2 ka adlaw. So kung 3 ka adlaw hilanat init ra gud gyapon siya. So anang dapita ipa-check na gid siya sa doktor, okay? Sumbunganan sa katawan. Salamat sa nagmensahe. Maayong pagpaminaw. May buntag RFM Mabinay. May God increase and promote this station all over the world. John 8:32. Tell the truth and thy will Mabinay free. Salamat na, Sir Carl. Kana ba si
pastor GC ba? Pastor o magpastor ka, pastor o magpolitiko ka, pagpolitiko. Kay dili pwede nga mudala ka og duha ka galon, kabalo ka na pastor, kumusta ang imong mga karnero pastor? From poblasyon Mabinay. Oh. Pinaka pait sa usa ka pastor mga higala kanang questionon ang imong kredibilidad. Sumbunganan sa katawan. Once mo question na gani ang tao sa imong kredibilidad, hot pasabot, wa na'y pagsalig ang tao sa imong pagsimbya. Sumbunganan sa katawan. Pagpangwali nimo. Sumbunganan sa katawan. Actually, Carl, mo na ibugat ba gayo mga higala kay paitan na sa ato mga kapasturan na to. Ang ilahang numero unang yabi, Carl, o asset sa ilahang pagkapastor, ang ilang kredibilidad. Kay since ang mga pastor magud nato mga higala, mao mo ni sila ato guide nato sa atong moralidad, Carl, di ba? Natin itong morality nato. Ang ilahang para mahatag nila sa tao o mapakita nila o sa saktong moralidad, it should be nga sila mismo silang kaugalingon nila naa sila kredibilidad nga ga-follow sila nga sa mao nga moral. Ang problema ay anim good mga higala usa ka pastor niya moralidad ang imuhang gihandle supposedly bilang usa ka pastor niya ang imuhang pagkatao nimo ingon anak ka wala kay baruganan sa imong kaugalingon nimo tumot na pag Ginoo ang imong gidala nimo. So sakto to, you cannot serve two masters at the same time. Dili ka na pwede. O ganin ay kuhaan yun, no? O kanang sakto ba gini kaning tanang pamulong sa Bible mga igalan, sakto ginas. Kung makainom-dom ta, dili tanang nagsampit Ginoo makaangkon sa gingharian sa kalangit. Inay uban mga igala nagagamit sa ngalan sa Ginoo apan wala nila gikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Sumbunganan sa katawan. So sa mga ganahan mo text, no, to ang text line mga pinangantig paminaw 09 sakto ba Kem? 0967 694-9747. Sa ito ang call line. Bisoy, Bian, may pagpaminaw. Labi na sa ni Princess Win Imperado Balauro. Sila ni Joel, nila ni Jewel Lian, ni Daddy, ni Winnie, Tosing. Diha sa may Kantoyupon, mayo ni Ma'am Jovelyn Kadilinya, ma'am. Mayo nga munto ni mo, ma'am. Diha sad sa may gumatos mga igala to ang pasalamatan no si Ma'am Joy Banusing mga igala ilang bisitahon ang gumatos ron mga pinangantig kuminaw Kem karang ilang matanaw dito ang sitwasyon sa gumatos nga salamat sa ato ang Noriko Mabinay substation. Sumbunganan sa katawan. So itong panahon sa ito ang isgutan ng mga igala kaning pagpadayon nato sa paghisgot ng ining politiko bang kinatawag nato o traditional politician. Ang tawag ana mga igala politiko nga trapo, traditional politician. Sumbunganan sa katawan. So sana sa ito ang mga paghisgutan ng adlaw mga pinangantig paminaw. At the same time maghisgot ganita pulong komunista o communism dili kita gusto sakto ba mga pinangatig paminaw kaya ang atuang gobyerno mga igala sa Pilipinas ang atuang government system mga igala is a democratic form of government kumbaga demokratiko may demokrasya ta mga igala ang demokrasya may katungod ka nga mopadayag sa imong opinion, may katungod ka nga mosultig sa imong mga pangunaw na, may katungod ka o may hamugaway ka nga mogimo kung sa imong mga panggawi-gawi kay whether accepted man na siya o dili, may freedom ka. Mao na sa demokrasya mga higala. Unlike sa usa ka pang gobyerno mga pinangantig paminaw, nagitawag nato og komunista o communism. Ang communism mga igala, nga komunista nga panggobyerno sama sa China game.
Ang gobyerno mo'y gasupply nila. Wala kay di ka kasuko sa gobyerno, di ka kapadangat sa gobyerno, kay ang gobyerno mo'y magbuot para nimo. Sumona siya sa China, mga pinangatik paminaw. Tumingon ta nga ang sistema sa China i-apply na to sa Pilipinas, murag daghan kayo nga magwilga na game. Kaya naman, demokrasya man ta. Ato mang gi-adapt ang sistema sa Amerika nga demokrasya. And malipay sa ta kay demokrasya ta kay may katungo may freedom ang usag-usab mga pinangatik paminaw. Pero amoy pabalon ninyo mga higa, based on study na to mga higala, only in Mabinay ma-feel na to nga wala ang demokrasya. Sumbunganan sa katawan. Dili ta anti-government mga higala kay saludo ta sa pagpanuka sa pagserbisyo sa ato ang presidente mga pinangatik paminaw. Ang ato lang gibulong diri sa ato ang lungsod sa Mabinay mga higala is a clean government. Sumbunganan sa katawan. So usa ni sa ato mga pagahisgutanon mga pinangantig paminaw. Anya dawat ang color Kim para nga time to time mga higala prior ta sa ato ang mga programa sa ato ang mga concern nga atong pagahisgutan karon. Ato ang dawaton ang mga callers and ay mga mensahe diri sir may pagpaminaw nila ni Buboy Bidad nagpaani sa iyang mani. Mayong pagpaminaw no, sa mga tanan nga nag-ani sad mayong pagmani. Nato itong callers atong linya Carl atong Okay, go hinabihan ahead. para Okay, go ahead. atong masairan iha nga tuyo. Hello, mayong buntag. Hello, may nga buntag. Hello, sir. Maayong mood to, sir. Yes, Ma'am, ma'am. may mood to ni mo, ma'am. Sino kalagan, ma'am? Sir, narat ako ikuan, sir, ba? Kanang sa kabahin ganis mulasi sa cab. Molasses sa cab. Oh, yes, ma'am. Nga naman, ma'am. Kay, sige mig follow up, sir. Ingon sila nga, wala pa ko no presyo, walay buyer. Walay buyer. Oo, tapos, ma'am. Nyahan to dron, sir. Kanang giadto na matong Bernice, ningon naman po sila nga, nila po ko no mahalin, kay wala ko no ning nasaglan ko ng tubig ang among mulasis. Oo. Tapos, ang ending, ma'am, is wala na gito siya. Matiway na to. na gito siya. Oh, maudod, sir. Sige, ma'am. So, ma'am, ato sa ning i-verify nga to sa ato ang kuan, ma'am. Kaning cab ni ma'am, no? Oh, sa cab na, sir. Sa cab. So, ang inyong hadeng association, ma'am, is naa sa cab naka-accredited siya, ma'am. Oo, naa, sir. Nya wala man ko may Oo. giapilan nga kanang na membro mi dito ba. Membro. Dito Pero, kami ni huwad sa among tubo niya. so, Ingon man sila na nga sige mi nga follow up niya, ingon sila wala pa ko ni presyo. kaya ang sistema gud sa kuan, ma'am, mga sugar centrals, ma'am, is dili na sila mo dawat Kim o personal lang nga wala kay asosasyon nga giapilan game kaya ang pagbayad nila Kim is through Association. association. So wala kay giapilan nga mga association, ma'am, sa CAB nga. Wala ra, sir. Igo ra mi dito ni huwad. Kaya sige naman may guwa dito, sir. Oo. So dikta na lang og ano yung personal ka nga mo follow up then direct to the cashier, ma'am. Oo. So ang imuha nga issue, ma'am, is katong imong molasses matod pa nila walay buyer and then pagkahuman pagpalig na po nimo nasugulag tubig Di na o mahalin. dili na siya mahalin. Oh, dili na ko no mahalin, sir. Daghan man pud mi, sir. Unya og imong siyang kuag base Kim dili man na siya negligent sa Sa tagtungod. tagtungod kito ano Ilahan naman nila nila, oo. ang mao nga molasses. So ma'am kaning issue, ma'am, ako lang kuhaon imuha nga numero and then sir. mo call back lang minimo kaya mo sa i-verify sa ato ang cab, ma'am, ha. O gatex na magukong sir sa ani sir niya. Kay Okay. ingon man siyang iya pang tawagan niya. Wala man po may kakuan nagbalik. Sige, so kuha ko na to imuha nga kuan, ma'am, kay i-follow up po na mo si Sir Sak para nga dili magdubli ang amo ang Inquiry. nga to dito. Basig naka-inquire na ba dyan dito, ma'am? Oo. So, ato sang i-follow up si Sir Zach and then, if ever wala, ato ang, that's the moment nga mo ato na ta or like mo, kuwanta ni, kita mo yung proseso ana. Sige, ma'am. So, kisay pangalan na to gani, ma'am? Ay, ako lang i-text, sir. Okay, mas sorry. Thank Sige, you, ma'am, ma'am. mas maayo. I-text lang alayon sa ato ang text line and then butang ang caption, ma'am, ha, nga katuning sa cab. Sige, sir. Thank you, sir. Ma'am, daghang salamat and maing mood to nimo, Okay, sir. ma'am. May mood to, sir. Sumbunganan sa katawan.
Atong oras mga higala 11 minutos para alas 12 sa kamutuhon para yung kamong naminaw sa ato ang programa Sumbunganan sa Katawhan. Natay lang caller Carl ato nga hinabiyon to. Okay, go ahead, Kim. Hello, maayo nga Odo. Ay mo sir. Yes, sir, may mo to. Mga tanong, so sir po din ito makalusot? What do you mean by lusot, sir? Makalusot sa asa, sir? Sa Mabinay? Asa din nag-call si sir karon? Diya sa Barangay Lukutan? Lukutan. So, sir, ang imuha nga purpose diri, sir, is diri ka mo pundo? O, Paulin kami diya sa Ayungon. sir? Paulin kami sa Ayungon. Mo pauli ka sa ayungon, meaning mo pass by lang ka, mo agi. Oo, muagi ra. Oh, yes, sir, pwede kay kakaagi, sir. And then, kinanglan lang sila mga requirements, sir. Ari lang ka mo, kuhan kayo nga to, ang checkpoint diri, sir. Asan yung lukot gani dapit, sir? Dire sa Occidental Lukutan. Lukutan. So, meaning, mo agi ka sa may hagto. Dahili. Oo, Dahil dra agi agi. ka. So, naay checkpoint nga gipatigayon ang ato ang LGU diri, sir, sa may Pandanon. So, ang ilang gipangayo diha, sir, is ang imuha nga medical certification, barangay certification, o travel authority gikan sa police. Kana rang tulo ilang gipangayo, sir, and then makaagi na ka, sir. Nanap ko yung mga bata, okay ra? For as long usa lang siya kaagi, sir, then okay lang na, walay problema kay agi raman ng imuha diha, sir. Dili man ingon nga mo hunong jud kag mabinay. Agi raman. So, allowed na siya, sir. Muagi raman ko, sir. Pero kuan na, sir, ha, kana even though natay curfews mga bata, pero kung naaman dagway, balido man dagway ang rason niya nga mopauli siya. So, accepted lang na siya, sir. Sige, sir. Salamat, sir. Salamat sa pagtawag, sir. Mayo nga mo to, camping sa imuhang pagbiyahe, sir. Sumbungan sa Katawan. Sir, kulang kayo mig tubig diri sa Sitio Langaw 2 paingon sa Dagbasan napit sa balay ni UP Gantalaw kanang may crossing lapos na sa Malas-Balas. Salamat, sir. Sige lang kay mo niya ang ato lang yangyo na ang mga barangay captains ba nga barangay captains instead nga mo focus ta og renovation sa ato ang barangay hall o unsa pa na nga mga projects nato mo mas maayo og i-priority nato ang panubig. So, kung dili kaya sa barangay ang budget, naatay ato ang LGU. So, ipaagi through resolution mga barangay kagawad, pinaagi rag resolution, ipasa na siya ngadto sa council cam para magaan siya og balaod, magamaan siya og ordinansa para nga ma-implementar matagaan og panubig. Kay kani kung panubig sa gobyerno nato mga higala, dili ni kaya og private person lamang. Makaya man dagway niya usa, duha, tulo, upat. Pero mingong kang hundreds mga higala ka mga panubig, dili na kaya. Only the government can. So, anong dapita mga pinangatik paminaw? Atong yangyo ang mga barangay captain. Like for example, Barangay Pantaw. Unsa ilang gi-priority ron kay puro panubig. So, expected na mga higala, this year, na mga tubig. Next year, lain na pong tubig. Layo ra kayo ang kun ang sistema nga gi-apply sa Barangay Pantaw pagkakaroon. Within 3 years, saktog panubig ang Barangay Pantaw. Ato na nakita mga pinangatik paminaw. Plus tabang pa sa LGU Kim. Only lang limited ang hatag sa LGU tungod kay giutang man ta. Sumbungan sa Katawan. So ato ni mabalaan nung taon. Unya ato pang yangyo no ang ato ang pinalangga nga konsehal nga dili lago nato libugon ang tao. Sumbungan. Di ba, Kim? No, Ragad. Dili nato libugon ang tao. Unya, dili po nato sakyan ang mga panahon. Sumbungan. Para lang yun nga mupaburot tas atong kagalingon ba nga pagkatao. Sumbungan. So, usa na sa atong pagahisgutan doon mga higala. Mudawat ang laing caller, Kim. Tatay lang caller Carl nang Okay, go hinabiyon. ahead. Hello, maayo nga Odo. May mood to po. Yes, sir. Sir, may mood to ni mo, sir. Sir, palayo-layo sa imuhang monitor ka rin, sir, ha? Para Yes. dito mag-feedback, sir.
Okay na. Okay, go ahead, sir. Kuan pa gid sir. Dol-dol pagyapon Sorry. sir. Sa ato sa palayo gamay sir. Tama, sir. Naako sa Kampuyong Panoyo, sir. Kampuyo Manhuyod. Okay. Oh, sige, sir. Go ahead, sir. Unsa ito kalagad, sir? Nangatag maro UCT, sir. UCT. Oo. Oo. Tapos, sir? You know, ay sila nag-validate atong nangaging bulan ang mga taga-DSWD. Oh, pero atong karon na, sir, no, sa Manhuyod ni siyang area. Oo. Okay, sige, sir. Pero maura gyapon ang kuan, sir, kanang sa DSWD ba? Oo. Kanang ang ako rang pangutana kay naka-fill up ko adtong pag-validate nila. O nga ako pa jud sila lang bisuna. Nanon dili man may ma-appel nga. Kanang among ICS 2,000 naman ang 300 ang amo ang ICS matag bulan. Oo. Nya wala magani jud may kadawat anang ayuda sa gobyerno. Oo. Akong tuyo nga yadto ko rog manuyod kay matod pa nila. Kanang Sir, palayo-layo sa kita gamay sir ha kay mag-feedback ta sir. sige. Oh. Sige sir. Ipakusgan mo ko na yung bata po. Kaya sir, sige no sir, okay problem. lang. Kanang dito ko nga wala magma-appel sa lista la dito, sir. Na-appel, naka-fill up naman ko. Sir, mo balik lang ta, sir, no? Kapila nakadawat sa UCT ni mo, sir? Wala ko yung ito. Wala kay UCT. Oh, Ang gusto nimo- fill up ko nila itong pag-validate sa Hataganay, liwas sa Hataganay atong sa Ismail. 6,000. And then, naa sila gipa-fill up na po ni mo, sir. Ipa-fill up ko niya, wala ko kadawat dyan po. Sir, sa tong gi-fill upan ni mo, sir? Ito na, hindi sana nila sa taga mo dire, DSWD. kining lugar frontline na mo sa mga. I mean, sir, unsa may purpose atong imong gi-fill upan, sir? Imuhang nga gisulatan. Kung ko no, na ako no, dalawa ton moabot rin ko anak na hinabang. Nahihinabang. So, ang gimin guro aning sa pareha diri sa Mabinay is gi-validate sa daan tong mga talabangon kay naay mga hinabang gikan sa government, then priority to sila, sir. Mao de ko sa Kay ang UCT, sir, mo ni nakaapan sa UCT Kim. Kay ang gibasihan sa UCT, sir, nga makadawat sila katupan ning last 2015. So gisurvey siya, so kung nasurvey ka last 2015, sir, mo nang nakadawat og UCT pagkakaron. So kung karon pa siya naka-fill up, sir, so gi-validate to siya, sir, kay og naay malabot nga akong gikuwag base, sir, no, diri lang sa Mabinay. I-correct lang ko, sir, if mao bay sistema nga na-apply diha. But if naay say umalabot nga ayuda, sir, so kamo mo'y ma-priority. So naka-fill up ka, sir. naka-fill up na. Ito na nila. So meaning ito lang pag-validate sa Ismail. dugay-dugay na di ito. Mo bago lang man diri. So Kuman sa Ismail ang pangatag. Sir, para nga matagaan na to ni katinawan, sir. Ako lang kuhaon ang imong numero. And then pwede nimo ma-text ato ang text line ang Imong pangalan sir. imong pangalan, sir, para nga ato ang ma-follow up ang Manhuyod DSWD. Tawagan na to ang sir, ang DSWD sa Manhuyod mismo para mabala na to unsa Unsay- inyo nga pamaagi diha. Si purpose pod nga nung nag-fill up ka ato nga time, unsa to siya nga gi-fill upan nimo? Sir? Hello, Napalong sir? si sir day. Na? Napalong si sir. Sumbunganan sa katawan. So, nahinaw tanong, makatawag og balik si sir. Tama lang to sir, i-text lang ni Lihog sa imong pangalan Lihog sir. Kaya to ang i-follow up na sa my DSWD sa Manhuyod. Belated happy birthday ni Brad Andy kagahapon, ika-30 niya katuig. Many more birthdays to come in your life. Salamat. Gikan sa iyang sister sa may Purok Ono Bulwang. Brad Andy, belated happy birthday. Natay colors card, basi si sir siguro niya. Tawagin na ba yan? Sige, go ahead. Hello? Mayong ito. Yes sir? So lain din ni. Sige. Hello, sir, pwede nimo mapahinayan nimo hang radyo gamay, sir?
Kana sir. Sige, go ahead, Okay, sir. Oo. Kanang nara ko gamay mensahe sir katong nindot mo topic ninyo ron ba kabayan atong gisigotan kanang sa atubang panggobyerno ron. Okay. Oo, sir. Kabahin aning ato ang komunista, demokrasya, sir? Oh, mo jud. Oo. Sige, sir. Go ahead, sir. Mas maayo gani, sir. Kanang bitaw pag ingon nila nga dili pwedeng maminaw sa inyo ha nga. Oo. Maminaw siyaan. Oo. Ginay part nga gamay artibahin sa komunista, di ba sir? Matay saktuhag Ganon. lang imo, sir. Mas advanced pa kaaning among papel gikoptan doon, sir. Kinaagi ning imong istorya, Ay, sir. yeah, sakta sir. Ang imong gisulti ron sir, naagid mismo sa papel nga Nga, among among gikoptan gibasihan. karon. Mga guidelines sa komunista ni sir. Di man gud kay bisan taon ko kuay grado pero ang nag explain ako anin or nagseminar Oo. yan sa bang kirigo mong gustayasan o kapalitinan. Dili yung mulay grado, sir, kay amo nakita, sir, smart caller di ka, sir. Intelihado ka, sir. Intelligent ka klaseng tao, sir. Oo na. Nagisgot man gud sila ron sa pikas ba nga. Oo. Ang lambuan sa Mabinay na kung nagpabuta-buta ra, nagpabungol-bungol, Oo. na nakita pero buta-buta ra, na madunggan pero nagpabungol-bungol ra. No. Sakto man ang ilahan, amang bitaw gay makita pero ang gigo ana ang mga magbubuhis di man sila mga opisyal sa lungsod mubayad ana ang mga magbubuhis man. Mati saktuhan kini imo sa gyapon ni sir. Tinood, sakto na sir. Sakto. Sir, dili na nagkuha na mo basahon ni sir kay murag daan naman nimo tanan, sir. Sige sir, go ahead, sir. Di man kay ingon man sila ang si mga simentado kuno abot na kuno sa barangay Samak. Oo. Na kay wala man na nahurot, kumusta man tong natunong sa wala gisemento? Tinood. Gyapon. Sakto ni mo, sir. Kana og gila pang gihurot murag makayon ko nga bisa ko anay mangumentaryo nila. Oo. Sama rin sa kuan, sir ba, parehar ni sa usa ka panimalay, sir. Dili lang kay nakagama nakaghaligi, pagarpar na ka nga gwapo ni mo balay tipo balay. Ala gina. Usa ta mo pagarpar kanang makumpleto na nato atong panimalay. Mo bitaw sir kay. Nya. Pareha bitaw nga nang isolation center bitaw diha. Kada ko sayang budget. Sa primero anang pag-instalar unya walay tubig. Tinood. Pila na Carl? 16 million, no? 4 million. Ang katong sa evacuation center mismo. Sir, og imong imagine sir ba? Nakoy ugangan ako, sir, nga nagpatukod sa balay, sir. Kumplito, sir. Ang nagasto niya, sir, naa sa mga 500,000 Kim. 500,000. Kumplito na. CR, bungbong, atop, kolorop, tiles ng salog. 500,000 naman gani. Kana noong 4 million diya. Nakakita ka, sir? Wala ko kita na, pero ang akong gikuhaan og base anak kana gim sa una ba nga kanang evacuation center mismo gud. Evacuation. Abi man ako kuan abi man ako og kaning isolation. Okay, actually 16 million sir ang evacuation, sir. Kaya ang budget ana ang gatrabaho sir siyempre na magina engineer. No. Ay kung building gina nga tinuod di man yon nga budiga nga budiga na may tubig ibutang. Tinuod sakto biyan imo, sir? Kana noon wala na tubig. Ang gikalib. Sige sir, go ahead, sir. Kung nagkinahanglan sila og kwarta nga dili pa kapaigo ilang budget. Duha man ang purpose ana nga og dili sila kakuha didto sa mainline sa taga-DSWD. Makakuha man sila tubig ana kung naay tubig sa tungod ana pantok makinaong kanaragong mudala sa kurintira ang mudala sa tubig didto sa taas. Tinuod dinamo. Dito sa ubos kana tubigan na tanan. Tinuod sakto ni imo, sir. Naglibog lang gani mi, sir, nga until now ang atong bombero mo'y gihimo nga manugkabo og tubig padulong sa evacuation center. Mo na akong ipanawagan nila ras taga Pikas na project makita na kulang man na. Tinuod. Nakaayon ang ilaha man gud nga ipagawas gud, sir ba? Diha ra sa imong makita kutob. For as long as na kay makita, sir, wala na kay katungod nga mo question ka bahin na. Muting kay ba? Like for example, sir, naay makita ka nga sapatos. Unya,
ang sapatos, mingon tang pinakamahal nga sapatos ron naas 12,000, 8,000. Unya ibaligyo og 50,000. Okay ra ba day nato na? Inong kayo nag-question diha kay nana kay nakita sapatos. Pareha tong kuan sir. Kato ba nga sa rescue gani kay Megaphone sir. O si masulti nimo ato sir. Og mupalit kag Megaphone sir. Pinakamahal is 3,500. Branded na siya sir, branded. Pero pag abot sa Mabinay, ang balor sa Megaphone sir tag 10,000. 10,000 ang buok sir. Muna ngayon, overpriced po kayo. Na sir. Sakto na sir. Overpriced gid siya ba? So, wala na ba'y katungod ang tao mo. Pero sa ilaha nga pagpanibya sir, sa Pikas, diha ra kutob ka nga, nana may Megaphone makita. Ayun ang question. Pilay presyo ana, kay nana na yung Megaphone. Di, pero kay ang gibayad ana di bilang kwarta. Matay saktuha gid ang imuha sir. Mo na punto diya sir. Galing saktuha gid sir. Dako kayong kalipay na mo sir, nga kitang tanan ron nahigmata na ta. Nga kanang tanang gipanggimok nila gikan na sa ato ang buhis na to. In which kanang nga buhis mga higala, sir, gikan na mismo sa ato ang kagalingong bulsa nga gikuha, gigahin na to para sa atong gobyerno. Sakto man ka sir. Ka, di ba sir, ang ato ang mga buhis ron nagkasaka. Kita gyapoy gabayad sa ilahang mga binuhatan. Mao gina sir kay kanang panalitan ron makautang og pila bilyon ba diha ang Mabinay. Nang nagpatigayon anang utanga, di man po na sila mapilog bayad bisan na yang mga announcer ron diha. Tinod. Wala. Buhis magani po na sa mga tao, wa man di man po na sila mapilog bayad ana. Naglibugan ito sir no kay nahimo pag yun nila sir ba nga ang ato ang buhis muy gibayad ngadto aning mga komentarista unyang ilang trabaho gi pagtabon sa sayop. Unya gawas pagid ana sir. Ang ato ka pagid nga buhis nga atong gibayad nila. Kita kana silang kana silang ga CBA DSP ka sir. Kita man moy ga sweldo nila no. Gikan mas atong buhis. Kana sila sir, gatrabaho na sila sa atong gobyerno. Apan nahitabo sir, gatrabaho sila sa pribado nga radyo stasyon. Na imbes kita ka sweldo, kita ilang tabangan, kita na noy waton. Kita pa waton. Lagi sir. Sir, mga panapos nimo nga mensahe sir. Panapos na ako nilang mensahe nga. Dili man ikalalis na may project nilang yung nakita tuan. Ang magkalisod magkalisod-lisod ang mga magbubuhis gyud kay igoon man na dito sa buhis. Ang mga pulaliton mapil kay alang-alang matong buhis og dagko di nila bawion ilang buhis. Tinuod sakto. Tanan gyud ana mga baligada sa Bamiday, momento gyud ang presyo. Tinuod gyud sir. Kaya ang sidula nga lang dito sa La Libertad gani 25 pesos ra. Ya. Dako naman kayo bisa makapit na katuloon ng mating mahal. 75 ganing kuan sir. Mahala kay gid. Sidula. Kung kani. Sir, salamat kay ni imuha nga pagtawag sir. Dako kay katabag ni sa ato ang programa karon. Salamat kay sir nang og na maubos man sila sa akong pamahayag ron. Mga orang kog suri nila nga sa man. Manggutas demokrasya niya. Dito maayo nga. Kung makakita tag sayo at norupot ang yunan, kinahanglan po nga atong Korean unsay labing maayo. Insakto gid sir. Salamat kay sa pagtawag sir. And may mudto nimo sir. Sige, may mudto po. Sumbunganan sa katawan. Baling namiyas mensaheng sir mga higala. Matod pa niya bisag dili siya edukado pero makita nimo mga higala smart caller mga higala edukado siya. Kabalo siya nga mo analyze card ug unsalay panghitabo nato. Gingon mga pinangati kominaw na ay nakita natong nagpailang edukado gid siya. Pero siya pa may ganunos kalisod nato. Di ba Kem? Ay mga simple mga tao bisag edukado pero ilang ipakita kadili sila edukado ba. Ano bang ibutan nila nga wala nila gihinambong nga edukado sila Kem. Sama nila ni sir nga nagtawag karon. Makita nimo nga intelihente siya nga klase nga pagkatao. Salamat sir sa imuha nga tawag. Ma'am Estela Labrador may nga moto nimo ma'am nila ni Johnny Ramirez Baldado. Teng maayong moto nimo teng nila ni Maria Remedios Lambating Agravante ni Mera Caceres
And also sa ako ang Jumega nga si Michelle Lopez. Inday Rian, mayo nga mo ni mo day Rian. And also ni Dodong Chinching. Mark Daniel Bregoli Erlita de Jesus Galo Abing, happy watching sa ito ang live sa Facebook. Sumbunganan sa katawan. Sakto itong ingon kimba nga naamagutay nakita dili pangalan nga ni pahibalo ka kem ni react ka sa maaning ato ang mga overpricing nga mga programa, transaksyon sama aning gibuhat sa ato mga opisyal diri mga higala nga dili na makatransak ang mga gagmay negosyante kay sila nay nangontrata. Dili pagkangalan nga mo reakta, mo tingog ta, mo paibalo ta sa tawo o mo padanga ta. Dautan na ta nga klaseng tawo. Dili na mao. Wa po tay tumungkim nga ato ang hagbaon ng gobyerno. Parihar kita tumong Carl katong gisulti ni Sir ganiya nga ato dili man tayo nga gipakasala nato sila ron salan ba pero dili pod maayo nga natay nabantayan nga sayop unya dili nato korehean di ba? So parihar kita katong gibuhat ni Sir mga higala nga resulti siya sa iya nabantayan nga sayop nga mga gipangbuhat sa pikas the same ra pud na sa ato ang nakita. Nakakita matag mga sayop, so ato pong gipabalo nila para ma-correct sila or ato ang sistema nato sa panggobyerno nato atong matarong. Nagingon mga higala ba nga ang ato ang dungag sa mensahe ni Ken nga ang ato ang tumong og tinguha nga ang serbisyo sa gobyerno maayo. Sumbunganan sa katawan. Unsa pa may itagaw taw nato mga higala kung nakita nato ang serbisyo maayo. Kaya dili mabuta mga batang gagmay nga ang insakto ato yung tuison. Kunya, ang dako pagid kayong punto Carl nga ato ginang obligasyon og dili lang kay obligasyon lang nato Carl ha. No. Pero privilege na nato mga higala nga pwede kita mo korehear nila o kita mo sulti sa ilang mga sayop nga binuhatan para matarong nila. Kasi syempre kita mo'y magbubuhis biya ta mga higala. Kita biya mo'y gabayad sa atong mga buhis. Bisag ultimo na to mga bata na to mo palit og dulce, pilar man ng dulce pero may nang masayaran nato nga kinatapusang dulce nanay kagulingong buhis. Ang bata nga gapalit sa maong dulce, gabayad siya og buhis. So, tama nga fact mga higala nga kita mo'y magbubuhis man ta, gabayad man tag buhis. Kunya ang ilang sweldo gikan pud sa ato ang mga buhis, ato ang katungod ug ato ang pribilehiyo nga mo correct nila nga matarong sila sa ilang pagpanerbisyo. Sumbunganan sa katawan. Nagyo mga higala no ang pagpakahilom mas maayo sa mga butang nga magdrama-drama pa ka kumpara sa magdrama-drama ka Ken. Pero kung nakita nimo nga naay dili insakto labi na gid sa ato ang panggobyerno ang pagpakahilom dili na maayo. Sumbunganan sa katawan. Parihar nag-usa ka amo mga higala nga ikaw mo'y amo, ikaw mo'y gasweldo sa imuhang trabahante. Apan nahitabo mga higala, ang imuhang trabahante mo'y mas nilabaw pa nimong amo. Ikaw mo'y gisugo, ikaw mo'y giulila, ikaw mo'y wala hatagig tarong nga panerbisyo, nya ikaw mo'y gasweldo. So ang usa ka amo musulti sa iyaha nga gisweldoan nga dili ni mao ang sistema. Tarungon nato kay ako mo'y gasweldo nimo. Sama ra pud na sa atong gibuhat nato karon. Kitang magbubuhis mo oy mutarong nila kay kita mo'y gahatag sa ilang sweldo. So anong dapita? Makita nato ang tarong og saktong sistema sa atong panggobyerno. Sir Carl, ang bomba diri sa bahay bato, baho magkaayo kay daan na ang tubo iya mang hinambog sila iya mang hinambog pa niya maghinambog pa sila nga 35 ka panimalay. Putbot man na kay 5 raman ka balay usa pa dili mainom kay taya. Biha no? Sasa man na Carl? Katuning sa sitio bahay mga higala nga nay panubig so gisibya manggod sa kuan sa ato ang the best station
nga 35 ka mga balay makapahimulos sa mao nga tubig unya gibutang pamanggani to ni Konsehal Kim nga kaning humot na daw mga asawa kay makaligo na sa patong niya mamangura na unya iyang gipagawas mga pinangatik paminaw nga tulo ra gyud sila hinungdan nganong naay panubig diha sa may sitio bahay. Sakto ba Kim? Atong paminawon o kinsa man gyud moy matud pa niya hinungdan nganong nagkatubig ang sitio bahay. Kumbaga gusto niya ba nga naay utang kabubuton ang mga tao. Naay utang kabubuton ang tao nila kay tungod nila nagkatubig ang sitio bahay. Kita nimo the way sila. Tanawa tong istorya ni Kuan ganina sa tuang nga caller ganina mga igala. Nga kaganina Kim. Demokrasya ta pero naanam-anam nimog bati nga dili demokrasya dinhi ato ang lugar dire. Hinahinan ta pagka komunista. Atong paminawon mga igala. Para nga madunggan nato. Paghuman sa eleksyon dali dayon kung niduol sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niadtong nangumpanya ko dire wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon mo magkabanag sa layo. So nakiyang ipagawas mga igala ba? Paghuman sa eleksyon dali dayon kung niduol sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niadtong nangumpanya ko dire wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon mo magkabanag sa layo. So, yang ipagawas mga igala nga tulo re player aning hitabua. So, ang gusto niyang i-emphasize nga ang kitang mga kaigsunan diya sitio bahay nga may utang kabubuton ta sa nilang tulo. Mayora, ni Vice Mayor, ug ni Konsehal Tata. Muna'y tumong sa iyaha nga statement. Kay wala silang tulo. Wala man na. Walay tubig nga sitio bahay. Muna'y tumong mga pinangatik paminaw. Pero, ma-relate na to na ni Ron Carl. Later mga higala ato ang hisgutan ang katong mga kabahin komunista at ma-relate na to na. Timan ini ni Ron ha kini nga issue. Ato Osbon. Paghuman sa eleksyon dali dayon kung niduol sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niadtong nangumpanya ko dire wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon mo magkabanag sa layo. So usaragi sampalong ani mga igala ang kabarangay captain diya sa may barangay Loyang. Wala mo kahimo diha ana kay si Tata Modera man may naka dali ra man kayo. Dali ra man kayo napatubig nga giadto dayon ni Konsehal. Di ba? Last year pa kay ingon man siya nga pagdaog niya. Meaning last year. Nya kuan pod Carl, ang payat pag yun Carl ha. Tawa mga igala og imong basihan ang ilang nga statement. So, ang mao nga statement sa Konsehal nga dali siyang niadto sa amahan o inahan. Di ba, Carl? Dayong nanan ng tubig. Ana nga statement mga igala og simple ra mo paghuna-una nimo. Ang imuha nga ma-interpret sa mao nga statement nga verbal lang Carl. Nga verbal lang nga pag-abot dito ni storya ra siya dayong gihatagan na dayong tubig. Like for example, ako may konsehal. Dayong si Kem may mayor. Ako inon nga Kem. Ako ang gipumisahan ang kuan god. Ako ang barangay sitio bahay. Mga itag budget nimo diha kay ato ang trabahoon. Dayong hatag nig budget, tunol kwarta. Dayong mao na. Trabaho. Di ba? Mo kini atong masabot sa iyang istorya. Apan sukwahi sa unsay aktual nga panghitabo. Proseso. Sige. Sa ato sa padayon nun mga pinangatik paminaw. Wala niya una nga luoy kaayo ang sitio bahay. Siya mismo nakita niya nga luoy kay sitio bahay. Ang iyang giduol mao na opisyal sa una pa. Nahurot ang termino. Nya wala ka patubig diha? Wala siya kapatubig mga igala. Bumba bisag tayaon ra, tayaon man ang inyong hadaron, di ba? No, nakikomento diri Carlos ato sa Facebook. Napagyod. Ka Crisel Carl. Humot na ang mga tao diha, humot taya. Joke lang to mga igala, no. So, karon mga igala. Kanang imong giduol sa imo na statement ha. Kay ga-create man ga-fabricate man kag istorya.
ato nang ipabalo og ikaw bagay ni Dool. Atong klarohon mga higala og ikaw bagay ni Dool. Atong padayonon ang paminaw mga pinangantik paminaw. Basig ang mga bana nagyamit na sa mga asawa. Kaya wala ipang-limpyo-limpyo kay Leo kay tubig. Karon basig mamanghura na, no? Kaya sige naman tang kaligo kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Wala ato silang pasalamatan. Pasalamatan pag yun? Pila katuig nga wa sila gawnaw na diha. Nahuman na lang termino na ito ang pinalangga nga Vice Mayor. Pero, until now, pasalamatan pa gid siya. Nakita ni mo? Pila na katuig mga higala nga ang mas may na masayran Carl. Nga matag tuig mga higala ang ato ang kaban sa panggobyerno nato aduna gini siya gihatag nga bahin ngadto sa atong pagpanubig nato Carl. Kay necessity maguni sa usa ka komunidad. Matag tuig mga higala nani siya i-budget para ana. Nahurot iyang termino. Unya wala siya kapatubig diha. So asa man dapita nga angay siyang pasalamatan nga supposedly sa mga pila pa mga tuig nangagi angayan na niyang gibutangan tag tubig diha kay na may budget para diha. Pero wala niya gi-implementar asa nagway patubang ang budget dayong karon pasalamatan gihapon nato siya. Suntok sa buwan. Yahan ang terminology mga higala. Suntok sa buwan. Dili magkatubig. Di imposible kay magkatubig. Tulo ka bubong o sa kabumba. Suntok sa buwan di na may tabo. Para nimo na. Pero mahimo gina sa Kim. Himo Dili lang kay tulo ka bubong. Kada balay mahimo na mga higala maabot yun sa iyang kusina ang panimala ang tubig kung himuon lang yun. So karon mga higala, how accurate ang iyang gi-istorya nga sila gyud mo'y nagproseso Kim. Sila ginaning kamot. Nalimot dagway si konsehal sa iyang mga pamulong before. Ato ibalik. Atong ibalik ang imo mga minsay. Mo gani nga dili mo gusto nga mag-live. Kay mabal-an mo gud mo og unsa inyong mga buhat. Sa ato ibalik konsehal. Maghisgota og drilling machine. Drilling machine is the easiest way nga makatubig. Cheapest way gibud siya Carl. At the same time, cheapest pinakabaratong paagi mga higala nga makakuha tag atong pagpanubig sa gamay kayo nga presyo. At the same time, fastest pagid siya. Mas dali ang iyaha nga pagpanubig sa mga kabarangayan. Unsay imuha mga higala? Naay nabilin nga 1.7 million. Naay nabilin sa munisipyo nga 1.7 million, di na lang ta mo take up ana o unsa na ngano nabilin siya. Pero instead nga para unta ni Kim para sa drilling machine, unsay imo isulti ato ang halangdon nga konsehal atong for my own opinion, Your Honor, dili ko mo kuan sa line opinion, but for my own opinion, iyahang opinion gyud ha. Iyaha ginang pauna. Ayon sa isa di ko mo adapt sa laing opinion. So iyahang opinion. Sayang po kung ato pa ni igasto sa ipalit og drilling machine where in fact na sayang daw igasto og drilling machine. Drilling machine already. So kay na daw drilling machine. Asa dagway ni Ron? And also we know how much important is this 1.7 million kay mao man ni para sa atong mga displays nga mga kaigsuonan tungod sa atong project sa ato ang ongoing project sa Pagamao Plaza. So, we don't know ngano ning naingon ani. Ayan to mong. Pagamao Plaza housing project ya Hakim Balas Graba. Di man sa gusto nga mapalit og drilling machine. So asa ang purpose, asa man ang imuha nga una nga panubig sa mga tao. Ang focus nimo imuha nga housing project. Ate wason na to. Pero na siya importante kanang imong gihisgutan nga for water para ipalit og drilling machine, very important. Kani pong ato ang housing project intended for the displaced families also important. So maybe we can have the audience of our kanang MPDC. Di nga ni sa kabalo mo prioritize og asay mas important nila Kim? Importante ni.
Kani importante ni. Pero sa statement niya, mas gi-priority niya ang housing project. Nganong ingon ani ni. So as far as my concern, Mr. Chair, ako lang i-remind sa honorable body that the honorable vice mayor already told us na naihatag ang atong DPWH, Mr. Chair. Thank you. So nito siya so parehaman sila gunahon so sila istorya na indua. Unya ato ko na ibalik tong naigitawag nga drilling machine be. Yang giingon nga naa na drilling machine. Ang purpose nga mopalit og tag drilling machine ang gobyerno para mapadali. Para mapadali ang pagpanubig. Mapadali ang pagpanubig. Dili lang kay sitio bahay. Pero na 1.7 million nga kwarta. Pero unsa iyaha nga statement ni pinalangga nga konsehal nato? Instead nga mo palit, dili na kinanglan mo palit og drilling machine, Kim. Di na kinanglan mo palit og drilling machine. Kay unahon sa ang housing project. Anong unahon ang housing project? Anong unahon, Kim? Kay balas graba. Dili ba ka konsehal kontraktor? Di ba kontraktor man pud ka? Onya si pinalangga na to nga vice mayor, di ba kontraktor pun? Sumbunganan sa katawan. Karon. Ya, matod bas pagstoryahan na nila Carl nga nisulti man si kuano ni sulti mas Buseng nga nako na ihatag nga proyekto. So, parehas silang duha. Parehas sila. Manang okay siya negosyo ato. Dili pud ta matingala kay ihapon ang istoryang parehas sila. Guys, Mayor Janggoy, nga ako ang Brad. Isa kung sa akong ipangayoon, iya ginang ipatuman. Kay tungod, parehang man mayroong ambisyon sa kinabuhi. Parehas lang ang business kinabuhi. Karon mga igala, dili daw ipalit og drilling machine. Ato ko nang paminawon ang Lucky 7, unsa ilang argumento mga pinangatik paminaw. Distinguished gentleman from Baptic. But you have to remember, gingnan siya? Distinguished gentleman from Bagtik? Ikaw na konsehala. You have to remember, we have to prioritize the priority. So ingon si Carlito nga, you have to prioritize the priority. Muna kung ingon ganina sa unahan. Unahon na to, ganoon sa importante. Si konsehal, di sa kabalog pag-prioritize Kim, ug unsay mas importante. Kumbaga ba nga, kitang tawon, mopalit tag bugas og sudan, importante silang duha, pero kabalog itag asa mas importante ana Kim. Di ba? Ang importante ana unahon nimo bugas. Unahon mo bugas. Pwede ra ko. Unduhin na ng sudan total na pamatay asin la sa tikwan. Ingon ana ba? Mas priority. So mo na gyud ni Carlito Garces. Ano ba son? It was not, wala na itong iskutin sa CDP, wala na itong iskutin sa ILA. So yang gibot pasabot, kanang housing project nga imong giingon konsehal. Wa na to na misguti CDP. Comprehensive Development Planning. Sa ELA, Executive Legislative Agenda. Wala na misguti na imong giingon nga 1.7 million igasto na to og housing project. Unsa man ni, unsa di angay dapat? So, ang iskutan nato sa ELA o sa CDP Comprehensive Development Plan is a need for potable water system. So, ato ning iskutan dito, it was approved, it was recommended as one of the priorities. So, sa Sotis Lucky 7, ang gikinanglan pagkakaroon, ang gitawag nga tubig para sa mga katawhan. Sumbunganan sa katawan. Ang gikinanglan, potable water, tubig mainom gani gyud. Tubig mainom. Unya, ato ko na ibalik tong imong istorya be, para nga lami man paminawon puti mo istorya. Dali dayon ko ni dool sa atong mayora o sa atong vice mayor aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya atong nangumpanya ko dire, wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon magkabanas layo. Karon imuhang giklaim nga ikaw mismo numero 1 kang gabalabag nga dili mo palit og drilling machine. Pampatubig. Nya siya karon magbase kasi iyang statement Carl nga ang numero 1 sa iyang una-una ang paghatag og gusto sa tubig sa maong lugar. Unya dapat yun mga igala. Di good consistent sa iyang mga pagpamulong mga igala. Muna siya ay dako kayo nga proof
sa usa ka statement nimo nga dili kinasing-kasing. Na gitawag trapo, traditional politician mga higala ba, ug asang lugar mo sakay dayon ba. Pagbantay nga walay makapaminaw ani kong pulong, murag bag-o ni para aning barangaya, amo ni ako ipamulong. Mo na iya nga pamagi. Sayon na biya ang gindaka kayo, Carl? Sayo. Isulti ra gyud unsay kamaturan, mao ra gyud. Wa gyud laing imong anging buhaton din na nimo kinahanglang stress imong kaugalingon nimo pag conjure o pag himo-himo og maong storya. Isulti ra unsay kamaturan, mao ra guna. Anya og kani mo base mga higala, ngano nga og naay mga panubig na agid siya. Bulo mo mga pinangatig paminaw, kay siya may committee chairman sa infrastructure. So required gid niya nga mutan-aw gid siya Kim, kay siya may mo check ana, committee chairman man siya. Like for example, committee chairman ka sa education. So naay mga programs ang education mga higala depend na pud siya didto. Committee chairman sa health. So kung naay mga programs o mga activities ang atuang Department of Health diri sa Mabinay, naapos rita kaya man ang trabaho. So pareha ni konsihal, siya may infrastructure chairman o committee chairman. So naagid siya. Only lang iyang ipanawong sa tawo nga tungod niya nagkatubig ka. Pero naa siya proseso. Karon mga higala, unsa tay termino niya mga pinangatig paminaw atong pasalamatan kinsay pasalamat? Ang mga kaligo kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong hura na no. Kay sige naman tang kaligo kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Wala ato sila pasalamatan. Pasalamatan. Di ba kamo may gabalabagan ng panubig? Yun nga, takulahaw na lamang pagkawala sa live, natingala na lamang tao na may mga panubig lagi. Walang personalan, hustisya lang para sa katauhan. Sumbungan. Kamo na gayong suntok sa buwan. Karon mga higala, atong pasalamatan ang atuang mga ginikanan. Ato kunong ibalik o kinsay hinungdan nganong wala tay saktong panubig karon. Sumbungan sa katauhan. Atong paminaw na atong pinalangga nga Vice When we Mayor. had that session katong December 24 dito sa spring, wala to na-appeal jud sa proposal when they presented that one sa Local Development Council. Wala gi-appeal sa budget. I'd just like to clarify, wala to gi-delete pero adyo to gi-appeal. Kita nimo ang dealing machine wala gyud gi-appeal. Paita. Mas maayo na lang gani unta to gi-delete kay na-appeal siya Kim. Gikuha. Pero gikuha siya. Pero Kumbaga, sa papel pa nga mga higala, nasulat siya na malit kag utan, napalit na butang nimo tong na ay kamatis, pero gi-iris nimo kay di na lang ta mo palit og kamatis. Kaya napag kayo na huna nga mo palit unta kamatis. Pero sa iyang nga version, wala gito gi-appeal. Kita nimo? Pag sugod pa lang sa lista, wala gi kay appeal ng kamatis dito. So wa sila yung unang panubig sa mga katawhan. Unya karon, unsay statement niya? Atong pasalamatan. Ato ko nang balikon para nga total ilang tanaw na to mga gagmayng bata ta, mga wala man tay buot nga klaseng mga tawo. So aminaw ra pud nila. Bana nagyamid na sa mga asawa. Kaya wala ipang-limpyo-limpyo kay layo kay tubig. Karon basig mamanghura na no. Kay sige naman tang kaligo kay nana may tubig nga nahatag sa atong mayura o sa atong mayor. Wala ato sila pasalamatan. Kita nimo? Kita nimo? Paita no? Dapat yun kayo. Sila may pasalamatan, pero matod pa sa atong busing nato nga wala gani gyud niya gi-appeal ang mao nga para drilling machine. Karon mga higala. Pastilan. Kasulay mo kanang atubang gyud nga pagpamakak. Kasulay mo kanang tabang atubangay gyud mo nga kabalo kang giwat kaniya. Kasulayan na. Kasulay ba ka nga kabalo ka sa sitwasyon, pero kabalo siyang giwat ka niya, kabalo pug ka nga giwat, nangawat siya. Namakak siya ba? Padunggon ta mo mga pinangatik paminaw para nga makita ninyo o kanang gitawag nga atuba nga bakak. Sumbungan sa katauhan. Remember na ay proseso tuod kay daghan man kayong programa o proyekto ang atong gakondak ato sa CDP mao ang DLG. O guro na kinamdom ka nga niuna mo og uli. Yatubang niya si Carrito Garcis ani mga higala. Yang isulti niya Kim.
Ni una Kay magpuli. ni baliban man gud nga dili sila mopalit og drilling machine, wala giapil ng drilling machine. Unya nang rason siya, gi-justify niya nganong wala niya giapil. So, ningon siya nga naay mga proseso. Member na ay proseso. Unya mabaray mo pangunaw na motuod dayon ka kay na may proseso tuon na lang ta ka proseso man. So, atong tiwason. Tuod kay daghan man kayong programa o proyekto ang atong gakundak ato sa CDP mao ang DLG. Ug guro na kinamdom ka nga niuna mo og uli. So yang giingnan si Carlito tubang ha. Kay hinumdum guro ka nga niuna mo uli. Kita niyo atubangay gid sila ha. Oh, Di ba? Pag uli ninyo aduna toy grading, murag pag grading sa maong programa o proyekto o which will be himuon atong priority, mo'y atong basihan. so diha makita nimo Kim nga pag uli na iya pa yung gi-remind nga si Carlito nga pag uli ninyo Carlito na magguto siya grading. Ang grading mga igala gibahig ba? Number 1, priority ang tubig, priority ang dalan, priority ang kuryente. So silang tulo i-grade na sila og kinsa pag mas priority. So yang girikulan ni si Carlito mga igala. Unfortunately, middle sa pag-grado ato na mahuli mo og una, now let me finish. So, mo hinungdan nga na graduhan to, na assess to nga o kinsa jud ang mga priority nga mga projects, no? Kita nimo? Yang giatubang si Carlito Garces nga niuli manggugkag una. Onya gigraduhan magguto namo o kinsa gyud mas priority. So kung imong paminaw ng unod mga igala, meaning less priority ang tubig. Kaya di man sila mopal drilling machine. Iyang gipalabas mga higala nga ang katong final nga ilahang kuan ditong walay labot ang drilling machine. Tungod kuno to kay mo toy nasabutan nga na mauli na silang Carlito Garces. So karon mga higala. Karon ato paminaw sa Carlito, atubangay man sila. Onya kay nakuha man nato na sa live. Mani nakaayo sa live kay wala man guy bakak ni. Dili man ni ingon nga di man filtered good. Pareha, so, karon ni mo tanan. Di marihan is pareha sa ato ang the best station nga mingon dayon nga asa ako ang nahinomduman ang matod pa ni konsihal. Matod na. Matod nila. Mining sila may atong patingugon, di ba? Si tubag ni konsihal Garces ngadto niya atubangay sila. To clarify first, wala may mahuli. Kita nimo mga igala? Sa katawan. Grabe ka bakako, no? Bakak atubang? Sumbunganan sa Gibakakan magini nag atubang niya nga konsihal na. Konsihal mismo yang gingnan nga nimpauli magugkan. Wala gud sa mo pauli. Nya kita pa ka ha? Sumbunganan. Karon atong tiwason. Tiwason na to. Atong tiwason mga igala. To clarify first, wala may mahuli. So dito ta sa I was there during sa identification paggrado. Niuli na during sa party. Pag party na, pag last part of the program. But on the identification paggrado na to, klaro kayo, number 1 and number 2 nga na-identify na to nga problema is dalan o water. Dito sa ilog, dalan o water. Basic. That's why the identify din na to, which is the reason why nga last year, halipay this na po year, dito, and every year, nagot ay So, niilog na siya. Sumbunganan sa katawan. Ato tiwason sa. Nalipay lang ko because dito sa computer nga gi-encode na nalipay na ko dito nga ang atong problema sa patubig masubar because we have already identified to purchase a drilling machine. But I was very surprised nga nung nawala. Kita nimo? Sumbunganan sa katawan. Grabe no, ang tao mismong atubang niya, iya nga gibakakan sa tubangan pag yun. Bakakon? Sumbunganan sa katawan. Sama ra ko po na Carl sa katong sa ato ang pawasiko matod pa niya mga higala nga dili gyud dili na gani kapalit og kinatapusang krudo Carl. Unya napaka-record dia katong Ato di play og ma. I-play na to og mama higala may nang kamo mismo makadungog. Ug unsay tubag sa pawasiko. Og wala mo gyud sila kwarta. Nya pagkahuman na to Carl nga ni prangka na dito ang membro sa pawasiko mismo. Nga
In fact, nabangin sila duol pa milyon ang ilang kwarta nila. Unya, kuha na ning contradiction sa maong iyahang statement, Carl. Ni pinalangga nga dili kapalit og krudo. Unsa may resulta mga higala? Resulta niya nanghinaw siya. Abi no? Nanghinaw siya nga kato kuno ihar ko na tong nadunggan kuno, wala kuno siya ka siguro og katong tawo nga iyang nadunggan og authorized ba gito sa pawasiko ron sa pero nana sige iya nang gipalong ang pawasiko. Gipatay na niya pawasiko mga higala. Tana porti nang dupa-dupa sa Vice Water District. Kita nimo, unya manghinaw siya nga mo siya labot. Kasi labot niya sa resolution, siya may nag-imbitar. Sumbunganan sa katawan. Bakakon. Sumbunganan sa katawan. Karan. Atay balik. Para nga madunggan ganila may gala. Remember na ay proseso. Tuod kay daghan man kayong programa o proyekto ang atong gakundak ato sa CDP mao ang DLG. O guro na kinamdom ka nga niuna mo uguli, di ba? Pag-uli ninyo aduna to'y grading. Murag pag-grading sa maong programa o proyekto o which will be himuon atong priority mo'y atong basihan. To clarify first, wala may mauli. Sumbunganan sa katawan. Mga hiwi kapag pangalagad, pang-gobyerno, pang-pribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Yan na, Carlo. Sama ra po na, Carl, baka nang iyang pagpamakak mga higala. Nga, gikinabuhi na bitaw niya, Carl. Pila na kahigayon mga higala nga nasakpan na to siya sa iyang pagpamakak na itong mga katawhan. Nantawa pa gud, Carl. Karon mismo iyang tao niya mismo, Carl, gareklamo na niya. Kini nahinabi nato ning usa ka kuan no, ning usa ka gatrabaho po diya sa gobyerno, Carl. And then wala na ko ni masulti nimo. Karon po ko ka remember mga higala kay nakahinabi mo gud mi ato. Naiyahang sinaligan niya mga higala. Sinaligan niya sa kining kuan, Carl, ning traffic enforcer, Carl. Gareklamo mga higala. Mismong tao na niya sinaligan niya. Gareklamo niya, Carl, kay kabahin ani bang sa kuan? Kabahin ba aning mga road allowance, Carl? Kabantay mo nga dili gid sila mo sugot nga butangan og kuryente. Galibog siya, gabugulbul siya agatong head, Carl. Gabugulbul siya kay siya mo gisugo ni busing mga higala nga pabalibaron atong tawo nga giuuhan ni busing. Naay tao mga higala ni adto ni busing nananghid nga muokupar sa mao nga road allowance. Na butang nga kuryente. Nitando sa busing, Carl. So, nihangyo siya nga matagaan sa temporary connection para magkakuryente siya. Ni tando si busing, Carl. Ay sige, okay ra. Pagkahuman mga higala, si busing mismo nitawag sa kining ulo dere sa iyang mga tao niya. Tawagan niya ina niya nga, buyaga, ikaw rin buyag ato nga kuan dili na butang nga kuryente diya. Grabe ha. Muna ato. Kita mo na? Muna bakak atubang. Sumbunganan sa katawan. Ang bakak nga gamay og ang bakak nga dako parehar na. Sumbunganan sa katawan. So karon mga higala kaya mang ipagawas nga ato may balikon pag ning istorya ni pinalanggang konsehal. Pilangga gunin nato. Paghuman sa eleksyon, dali dayon kung nidool sa atong mayora o sa atong vice mayor, aron matuman ang inyong pangandoy nga mao ang tubig. Kay niya itong nangumpanya ko dire, wala luoy kaayo inyong mga nawong, no? Kay dito man dayon mo magkabanas layo. Karon, nalimot dagway sa siyang istorya kung sa proseso. So ito po minahon niya proseso. Ano siya po ito pastoryahon? Di ba, Kem? Ito po minahon mga higala. Gama mo resolution, isabit ninyo ni Mayura. Si Mayura na mo ingon na mo sa ISB nga kinahanglan ta ning lugaraha, kinahanglan ta tubig diring lugaraha para natay proper coordination. Kita ni mo na. Gama og resolution, ipasa nga tong mayora, ang mayora mo imong pasa diri sa council para ang council mo ay mo probar og mahatagan magbadili. Sumbunganan sa katawan. Gisalo ra mo?
Gasalo mo gasugod sa barangay ang request. Salo ra mo diha. O nya pag-abot na sa imong pamulong, kamo na hinungdan. Ang atong Siya na gid mismo mo inistorya ditong mayora? Gabi ano? Sumbunganan sa katawan. Noon, pariha man mo atong bakakon. Sumbunganan sa katawan. Di pa po dagway ka bakakon. Mga hiwi ka pang pangalagad, pang gobyerno, pang pribado, atong tarungon di lamang sa sumbunganan sa katawan. Pero imong kuagbasi mga higala, Lucky 7 mo nakig-away ani mga pinangatik may magkatubig o paminawa. Distinguished gentleman for public. But you have to remember, we have to prioritize the priority. And it was not, wala na itong iskutin sa CDP, wala na itong iskutin sa ELA. So, ang iskutan na ito sa ELA o sa CDP Comprehensive Development Plan is a need for potable water system. So, ato ning iskutan dito, it was approved, it was recommended as one of the priorities. Tubig mo importante. Muna trabaho. Mauna nga gikuha nila ang live coverage para dili na natakadungog unsa ilang ipangisgutan sulod sa council mga pinangatik piminaw. And here it comes. Sila yung pagarpar pa sa gawas. Nga muna ni result di ay. Ang platform sa Lucky 7 ilang gi-adapt. Sila di ay kumbaga ba ilang gibalabagan ang Lucky 7 para dili makapatubig ang Lucky 7. Mugama sa balaod, kay gusto sila nga sila mo'y mubuhat. Sumbunganan sa katawan. So, usari tumungkim. Nakita nila nga ang plataforma sa Lucky 7, sakto. Sumbunganan sa katawan. O niya, ato po masumbalik, Carl, ditong bossing, nga matod pang bossing Carl, suntok sa buwan. But pasabot imposible kayo makatubig ang mga katawhan na to. Apan tungod kay nakita nila nga posible Carl. Kay nagoy drilling machine. Unya pwede man gyud makapatubig sa mga tao. Unya ang tao malipay man gyud sa bang proyekto. Usa gimo mga igala, gipotol ang live, balabagan nila ang Lucky 7 nga dili makapa dayon sa ilang plataporma nila. Dayon pagkahumang nahilom na tanan, sila na mo inipatubig sa mga tao? Sumbunganan sa katawan. So, dili ay suntok sa buwan day, boss. Himo, good boss, no? Gilngig nga klase. Muna, if there's a will, there's a way, good boss. Sumbunganan sa katawan. Sumdawat ang color mga pinangatik paminaw. Hello, maayong mundo. Natay itong color sa tanong niya, Carl. Hello, maayong Odo. Yes, ma'am. Ma'am. Sa ito, ikalagad, ma'am? Minuro ko sa kuan nila din ba? Sobra-sobra naman na ilang buhat na mong mga video. Oo. Ma'am, pwede ka ka-isbog o mga pila lang ka-isbog diha. Okay, choppy malinya, ma'am. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ayaw ka bala ka, ma'am. Hulat ramin mo, ma'am. Kay interesado po mi sa imuhang pagtawag. Kana DJ. Okay na, go ahead, ma'am. Sige, ma'am. Ang mga gitang istoryan nila diba nga, ang suntok sa buwan, o sa panang lain nila nga gitang sa mo, dili na sila nila malilong ng ilang gitang buhat na mo. Kay, was anak DJ. Before pa na ni kuan ng Lucky 7, tataporma naman guda nila, dili na nila malilong na mo. Tinuod. Kay kasi gani karon DJ, oy gani mi diri sa amo ang tubig, wala siya agi. Gabihan ma'am, no? Saan nga lugar, ma'am? Inyo, ma'am? Ay, pwede ko ang ready. I-text lang niya, ma'am. Bomba ng inyo, ha, ma'am? Gripo ra siya, DJ. Gripo. So, sa kuha na, ma'am? Sa Bais Water District na inyo, ma'am? Paano mi DJ da? Kami diri sa Buluang. Oo. Mugani nga kuan, ma'am. Amo bang na ato abang na kita, ma'am, saksi man kita tanan since pag-start sa live, ma'am, di ba, ma'am? Nag-live ta and then nadunggan nato ilahang mga diskusyon sa session. Ang gi-post gyud, ma'am, is panubig natong tanan. Mapula yung mga maka-benefits ani, ma'am, is kita man unta. Pero sa katingalahan nato, ma'am, nga
ilang giwala ang live kay di ay sila day gusto nga mo'y mubuhat sa platapormas Lucky 7. Ma'am, kaning Ni Chappy balik, ma'am. Chappy man si ma'am. Patsadahan ta kay imuhang kuan, ma'am. Anak din. Ma'am, kaning kaayuhan pobre. Ma'am, kaning Pwede ka kaisbog bala. Lain magin, ma'am. Kay usi ka kais imong ibang storya, ma'am. Undanon kayo ta, ma'am. Pasensya na sa mga digdig. Okay na, ma'am. Okay na, ma'am. Dako kay katabang ni imuha nga mensahe bitaw, ma'am. Usa ray ti mailhan ani mga higala nga kitang mga taga Mabinay. Nakita nato unsay diferensya. Wala po ta makig-away nila. Ang ato ipabalo nato nila aron nga ilaha nga pagserbisyo matayo. Hello, ma'am? Sige, ma'am. Go ahead, ma'am. Ma'am? Hello, ma'am? Nakat si ma'am. Sorry kayo, ma'am. Pero lamig ito nga mensahe ni ma'am. Kung ba nga matod pa ni ma'am mga igala, naklaro manggod nato. Naklaro nato mga pinangatig paminaw nga ang platform dili ni siya saad mga igala, kundi mga plano ni siya. Pamaagi nga ang si angay buhaton. Lahi matong saad, lahi po ng plano. Ang plano ato ginang kabuton nga naay panubig ang mga kaigsunan nato. Supposed to be kaning panubig karon dili na unta nato ni isgutan ron. Dugan na kayo before pa gi-work out na ni sa ato ang mga opisyal. Ang mga taong gapabaya sa una mga higala. Ang mga taong gasige ra og pahimuno sa kwarta para sa pagpanubig unta nato. Niya karon nahitabo nang ni gawas kay nakita na lang ni alboroto na ni mga tao. Pero karon angay gyapon nato silang pasalamatan. Ilingig kay mga higala. Unya aside anak Kim, unsay statement mga pinangatig paminaw bago lang statement nila mga higala. Matod pa ni kasayuran nga taga-bais mes kasayuran mga higala. Matod pa niya nahibalo ba daw ta? Wa ba daw ta kahibalo nga number 1 tas kasing-kasing ni Mayura o ni Vice Mayor? Sumbunganan sa katawan. Sige, padayon ta sa tuang natay tong caller card at mga nabiyon. Hello, mayong hapon. Hello, mayong hapon. Sir, aming hapon, sir. Sir. Si Kuan din ni DJ, usa din ni ka Kuan lumulupyo diri sa Sitio Langaw. Sir. Go ahead, sir. Kinsa may pwede namong duulan ani DJ nga manginahanglan jud mig tubig diri sa Sitio Langaw ba? Sa Langaw sa Panyabunan man na, sir, no? Sir, sa Langaw. Oo. Kumbaga, pila mo diha ka buok lumulupyo, sir? Ubay-ubay ni mga lumulupyo diri sa Sitio Langaw, sir. Wala gi bomba diha, sir. Kana na siya bomba nga wala na mugana or wala gid siya tubod ba o diha, sir? Naay bomba diri DJ galang kuan ba kanang nahubas na gani? Oo. Sige lang, sir. Wala na agi ba? Sige lang, sir, kani wala po'y plano ang barangay diya, sir, nga mo niana diya na sila yung mga project para diya, sir. Wala man po may kakuan nga naikuan sila wa pay action pod. Sige, sir. So, sir, kaning bisitahan lang mi dire, sir, kato istorya akong sa papa ana, sir, para nga base bisan undo maanam ana bang og sa pagkaon pa na, sir. Manalamang natay matiam-tiam na lang sa ba kumpara maghulat sa ta sa project sa gobyerno. Sige, DJ, kay problema lang giginis tubig dire kay layo kami kalaban. Sige, sir. So bisitahan lang si papa, sir, para nga ato na maistoryahan. Sige, DJ, mo basog makabisita mi diha. Sige, sir. It's either tomorrow ba or next day kay session Manila ron. So takabalog ano sa sila mo man. So maybe tomorrow makabisita ka. Sige, DJ. Daghang salamat, DJ. Salamat kayo, sir, sa pagtawag, sir. Sige. Bye-bye. May moto, sir. Sumbunganan sa katawan. So, maadlawan mga higala at pag-aisgotan ng kabahin ani bitaw nga to ang demokrasya nga panggobyerno mga higala, pero diri sa Mabinay wala nga to mabati ang demokrasya. Kung nakahinomdom mga higala sa previous na to nga mga callers, ato na lamang itago ang ato mga pangalan. Ano man.
Mahadlok mo tang dumtan. Sumbunganan. So naa ba sa demokrasya ang pagdumot mga pinangantig paminaw sa usa ka opisyal? Ingon ani, sakto to atong smart cooler kaganina. Naanam-anam na ta mga igala nga nasulod na tas komunista. Ug mga adlaw at isgutan unsa nang komunista. Sumbunganan sa katawan. So aritas mga mensahe mga pinangantig paminaw. Jerome Bilagantol may pagpaminaw. And ni Sir Rinald Villaris may mudto nimo diha sir. Joy Olpos Bregoli, nila ni Cheche Martinez, ni GR Gaspan, mayong mudto kaninyo diha. Arita sa mga mensahe mga igala to ang basahon ang mga mensahe aron niya to mapadungog sa to mga kaigsunan. Sir Carl bantay gid kay si Kuya Edge unsay buot pasabot niya unsay pagtan-aw niya babayi ka kay Carla man niyang tawag nimo nya dili magyud ka bayot kay naminyo magkagtarong og naagi kay anak. Oy Kuya Edge pagtarong kuno komento mura pud kag taga diri oy naminaw man gyud karon og i-record pag yun nimo pangutan ako no ang imong bossing wala bay mga kawat diri sa nasulbad kay kana moy abibagin minimo Kuya Eds. So pangutan na daw Kuya Eds o wala bay kawat diri sa Mabinay o masulbad nimo na mabibagin ang mga katawhan nimo. Kana may mayo mas gwapo ni Edward mga igala no nga mo involved sa Mabinay bisag pundo sa diadring mga 3 ka tuig o 5 ka tuig obserbaran niyang Mabinay din sa time nga mo komento siya 1 month pa lang ka diri 2 ka bulan pa lang na gani ikaw na proud na kakay mo yung Lambo ang Mabinay mas knowledgeable pa ka sa mga taga Mabinay murag lahi man ron nya tawgon ta niya mga igala o Carla sama ra man na siya sa ingon mga pinangati kuminaw nga giingon ba nga masahay kaning mga tao nga pisot maguna-una na siya o panunlog katong yang kauban ingnon yang pisot parang dili mabalan nga siya mga pinangantig paminaw pisot Bayo. Atong oras mga igala 4 minutos para ala una na gid sa kahapon nun wa na gid tayong oras mga pinangantig paminaw ato ang pagpasalamat sa ato ang mga sponsors ng atong programa Sumbunganan sa Katawan ato ang Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyo nga mga glass mga igala bisita mo diri sa Ruiz Glass and Aluminum Supply na ito ang mga jealousy glass diri kem sliding windows sliding doors roll up doors o uban ba Ruiz Copra ipamalit og Copra sa mahal nga presyo Ruiz Colorofing alang sa inyohang barato kalidad na produkto barato Ruiz Colorofing barato kalidad na produkto now serving plain sheet binding para sa inyong mga gutter bubong o mga atok and ato ang programa gatod sa kininyo sa himag oil nga Ray Blanco palit mo ana mga pinangati kuminaw labi na gitong na mga lala na kay mga sakit kay no epektibo kayo i-plus inyo mga kalawasan mga pinangati kuminaw himag oil ni Ray Blanco sukad sa una pa ng himag nabitaw to'y mga sa una mga igala ko nakahinom mo na ato'y panghitabo gid ba nga grabe gid ang lawas kay nangayo sa himag mga undi lang walay himag atong nga time napatay gitawon sa mga igala kagol kay paminawon pero og napadagway ito himag murag matabang ito base magos mga sulti po na nila Carl nga kuano ning namaginooy kuan Carl namaginooy kining epekto gyud ang mga tanom Carl ba mga gamot nga gipanghimo sa maong tambal unya makakuan gid sa Carl makakipot gid sa kuan sa man Sir Carl magpartapulin makuha ra po dayon if na kay design nakadaan sa imong cellphone sa inyo nga balay pwede ra na makuha nimo dayon mahulaton kani kay tarpaulin printing mga igalam mura ra ni siyang magprinta ka o gamay nga printer dagko lang ni nga mga printer ang tawag large format printing so kita lang nagkuan na dire nag-offer ana sa Mabinay so kana kinsa ganahan magpatarpaulin bisita lang mo diri sa ato nga Ruiz Print Shop sir bisag mag-unsa pa sila daghan naming nahibalo nga dili na ilahang plataporma
wala gyud na mga higala no nga kuan ilaha nga gi-apply ba ang plataporma sa Lucky 7. Sir, diri gani sa Baras ay abaw ang lunang deperte kadalo hindi magtanuman tapos ang tubig di sa amon kaman wala ka 2 pesos, wala ka tubig. So mubayad pag yun ka. Og dos pag yun. Grabe, ano. May nalaman kung tagyang kaning bomba dako kay naglibre mga higala. Sa barangay na yung maintenance, ano. Okay, naamang yun na maintenance. Sir, unsa maning ato mga opisyal nga power team nga kurap manggid kaayo. Mga demonyo, mga... grabe, no? Salamat sa mensahe. Sir, ang bomba nga gipanghinambong nila ang pamilyang Akabra ang makapahimulos 5 ra kabalay. So dili dito ang 35 ka Carl. Mo na ikong gingon mga kung nakahinumdum mo gapon mga igala ning ko kanang usa ka bomba sa among pangtan-aw kulang na. Kulang gigayo. Kanang 35 os ka buok magtabang. Paling kulangan na. Pila ka oras ika 12 lang ka nga manong kabuk. Makita nimo, mudagan pa nag-uras usa ka makakabo. Naman na ka 27 ka, 28. Wala na gyud. Wala na gyud mga higala. Mo na yung kinatapusan 30. Himuon na to mga pinangatig paminaw nga ang tubig maabot jud kusina nimo. Mo na pinaka-best gyud. Mahimo gina. Ang gobyerno ay makahimo ra pud ana. Walay pribado makahimo anak mga higala. Ano man, ga-involve maguna siya og dako nga kantidad. Pero mahimo na siya sa ato ang gobyerno. Dili na ingong diktaan na Kim. Anam-anam. Nindota na goy Carl, no? Maabot panahon mga higala. Imagine na mga higala. Maabot na ang panahon nga sa tanan natong pamilya, bisan pa sa ato ang mga kabukiran na nakaimong kagulingong tubig sa imong gripo nimo sa imong kusina. Sir, bisag kung saon nila og panalipod sa ilang katungod para unta mo tuo ang tao pero sala gid na sa tawo kon mopili sa mga korap. Nagasalamat sa ato ang mensahe mga pinangantig paminaw nakupos na gid ang ato ang oras. Ato ang pagpasalamat sa ato nga mga ato ang Caltex Station usa sa nag-sponsor sa atong programa Caltex Station. Petron Gas Station, GGS Marketing and General Merchandise, Jeras Groceries, Jassy Baloma Enterprises, Ruiz Enterprises para sa inyong mga tasks. Christina's Beauty Salon, Berks Panyawan Herbal Oil, Berks Panyawan, Berks Charcoal Paste. Available din sa Ruiz Enterprises o sa inyong mga suking tindahan. And ay kinimti mga pinangati kuminaw para sa inyong mga tasks, Ruiz Enterprises. Bisita niya mo dili sa ito ang Ruiz Enterprises din sa may poblasyon Mabinay. And ito, last meeting sa to Kim, sa ito ang mga live viewers na to Kim sa Facebook. No? Happy watching dahil lang ni Mary Vilando Bohol, Ramel Amulio Guevara, Lizelle Camion, Gian Villamor, Gabriel Bactul Mohares, nilam ni Marinel Magsico Real, Sara Estrada Galbo, no? Watching po sila na to ron Carl. AJB Bohol, Virginita Paunilian. Mayong paglantaw sa ato ang live na to. And again mga higala, please subscribe din sa ato ang YouTube channel na to. So search lang ang DYRY RFM Mabinay. And then please i-hit dito ang inyong kana notification bell dito na i-subscribe. I-subscribe mga higala kay para nga maka live stream na ta via YouTube. So ang ato ang YouTube mga higala require magud siya og 1,000 subscribers para nga maka live stream na ta. For now, since wala pa takabot sa ato ang kota na to, no? Nga 1,000 subscribers, ang atong mahimo replay lang ato nga mahimo mga higala, atong i-upload ang ato ang paitan kaniron after this program mga higala, atong i-upload sa YouTube nato para maka-review ang ato mga kaigsunan nga naa sa laing lugar. Apan nung mahitabo mga higala nga maabot na nato ang 1,000 subscribers nato, pwede na ta live diretso. So bisag naa sila sa Manila, naa sila sa Mindanao, naa sila sa bisag America, China or wherever nga naa sila ang kahimutangan karon, pwede sila makalantaw sa ato ang programa na to via YouTube. So please subscribe sa ato ang YouTube channel mga higala, DYRY RFM Mabinay. And magdungog na sad na mga higala, umadlaw adlaw nga Miyerkules, padayon na nato ang ato ang mga issues and concerns nga atong paghisgutan diri sa ato ang lungsod sa Mabinay, kabahin aning komunista, may na makabalot ang mga higala ug unsay sistema nga gi-apply sa China og nahitabo man ni sa ato ang lugar. Ang nagpabilin na bata sa sistemang demokrasya.
Ato nga pasalamatan mga higala ato nga station CEO Sir Berly Ruiz, and also ato aning ako na igrito si Lolo Fausto Tabanao, and also ni Day Raisa May Tabanao. Maayo nga muto ninyo. Ato nga pagpasalamat sa ato nga station CEO Sir Berly Ruiz, station manager Ma'am Linda, ato si station manager Sir Jeff Franz, ato mga Ruiz Brothers, Daisy's staff. Kem katapos ang mensahe na to, Kem. Ang ato nga panaghiong sa mga higala o kanunay pagbantay sa unsay saktong panggobyerno o ang ato ang pagkurihi sa mga sayop nga binuhatan, mao ra ni bugtong natong mabuhat pagkakaron hantod nga maabot ang panahon mga higala nga mahimo kining matarong ug mahatagan natong maayong panginabuhi ang tagsa-tagsa natong kapamilya. Sakto nga kagawasan natong tagsa-tagsa. Ato ang mga kaigsunan sa lungsod sa Mabinay ug sa makatawhan na pagsabihan ng balansi ug patas. Ato ang pagpasalamat sa atong mga callers, sa ato ang mga texters, ato ang dispensa sa mga wala na mabasa and wala na to matubag apan magdungog ta umadlaw andam ta modawat sa inyong tawag, mabasa sa inyong mga mensahe. Sa ato ang mga Facebook viewers, daghang salamat sa makausab sa ato ang mga pinanggang tigpaminaw sa lungsod sa Mabinay ug sa makatawhan nga nabuto si Bianang Balansi ug Patas, kini si Carlo ug kini si Kem. This is Power 102.1 DYRY RFM basta RFM. Ayos. May hapon ka natong tanan. Kahit